Dili to lalim, no? Itong panahon na, Mayor. I knew you were there in your PPD, Emergency Operation Center, no? Na wala kay tulog. At dito na di ka natulog dito. Dili to lalim, especially kamo ang may tabo ninyong katong panahon na. So, this is really but it's also healing for us. Nalibalik ninyo, nagkakahimamat ninyo, nagkakita ka, at least karong panahuna, naami gamay pahalipay, pahatag ka ninyo. Although dili na makawala sa tanang kasakit na nahitabo ninyo atong panahuna, but at least a little something from us para among mapakita ninyo nga ang provincial government naara nagpaluyo kaninyo. Og mayor nito, ato ang local government diri sa Danao City na arami nagpaluyo ninyo, Mayor. So whatever we have, whatever we can, mo yung ihatag kaninyo. Og ako magpasalamat sad nga naamo diri karong buntaga og si Mayor nito, mainit kaayong mudawat nako. Ako gali na sa ingnon nga, Mayor, magpa-adapt na lang ko nimo diri oy. Sa Danao kay it feels like home every time I'm here. O ako talipay na adiri karong buntaga. Kamo happy ra mo? Happy mo, happy ra gyud ko. O dili na ko dugayon para makasugod na ta sa atong payout. O maibuntag kaninyong tanan o padayon lang ta dili kabaw ko dili sayon ang panghitabo karong mga padahuna, especially na ay old crisis, mahal ang tanan. Pero sige lang, magpadayon lang ta because after all, life is a gift. And for us to be alive this morning, that's already a gift from God. So padayon lang ta, ato ang sugbo. Daghang salamat.